Kini ang Atraka Balita 943. Salamat si Sikan District Representative Congressman Manuel Chiquiting Segarbarria sa programa o proyekto sa Department of Labor and Employment Condole sa programa nga tulong panghanap buhay para sa ating disadvantaged displaced worker kon tupad. Matod pa ni Congressman Segarbarria nga dako kini katabang ang tupad nga programa sa dole tungod kay sa kadaghang makabenepisyo ilabi na kun ang mga tawo katong apektado gyud niining pandemya. Dugang usab ni Congressman Segarbarria nga niining pandemya doble ang isab ang iyang pagserbis katawhan gani ang tupad program ang wala man kini kaniadto. Say usab niya nga karong tuiga ang tupad gahin na kinikpudo nga mikabat kini ga 71 milyon para isuhol sa nakabenepisyo sa maong programa. Kini ang Atraka Balita 943. In fact, mo lagi na kani pandemic mo maganin nakapangusog at serbisyo kay kita mata sa kahimtang mga katawan, especially ito na wala mga trabaho. At sinaaning ito mga programa nga gitawag na tugtupan na makahatag ng trabaho. Sa una wala magkinadungog yung tupad, correct? So because of this, I saw this government's intervention nga ato ning gamiton. So muna nagamit na ito nidaghang kayo. I just got a report from Dole. I did not even expect it was that big. Ang tupad nila itong iparol this year, 2021, was 71 million pesos. Ina na kadako ang tupad nga gihatag na nato nga nakita na nakapangayo ta sa ato ang kwarta sa ato kahitasan, di ba? Dito sa Congress nga napaabot na to panghatag ng trabaho sa ato sa Piso. I mean, wow, is it that big? I didn't even know it was that big. Kaya kung ano, once I'll have the opportunity to be able to talk to people who can maybe one or the other help us, kita na kwarta. Tabang, Diyos, tabang. Kadili na rin. It's very hard for a person, especially if you're the breadwinners o sa kapamilya, may it be a male or a female, wala kang trabaho and you see your children hungry. It's not a joke. Really not kumidya. No? Wala kay kapuyan, dili kumidya. Dagang kayong mga tao sa Manila gusto pa uli. I use my own personal money to give them money to send them home. Because about ito, wala sila katulugan, nagsasdanan katulog kung ano ko na nakita mo nga kung muna mo din sa Manila. So ako pa na nagkwarta na matiyong pasina dito, napanagaan, papulion dyan ako talaga as much as I can. Mangun sa gusto nila dito taon. And then end up dead. Yung dili mo tabangan, ako na nabingnan. O may trabaho. Pag-itag trabaho, wala mo dawat. Kaya wala may trabaho, available na trabaho. So as much as possible, pagkatabang, tabang dito. Kini ang Atraka Balita 943. Si Sikan District Representative Congressman Manuel Chiquiting Segarbarria. Kini ang Atraka Balita 943. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu man nasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod o baruganang tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ng tumong og tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa buta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM at Atraka Balita 943.